Among duha. Napo ko isugod sa inyo ha. Wa patay makaon karon pa ni hapon. Kana inyong sige intel. Unsa man makakaon pa ni ana? Dili tay. Unya tay. Kanay mong nilungag, maka-email mi ana. Ano ba? Mga filosopo na kayo no? Asikasuhan na nito. Nato na mo paglungag na mo dito. Pero kita makutman. Tara. Akong mga anak, sus ka pa nga badlungon na mga taon. Matiguang gigug dalian ning ilang mga bisyo. Isa may lungag. Ikaw na siguro lungag. Ay, bago bitaw ka. Oo, ako na yung lungag. Tawag ko na may bugas ba? Uy, wag naman tayo bugas na rin. Purot naman itong bugas. Sa pangitan ni tatay rin nga, wala tayo malungag. Isa pa kaya kung nga si tatay, ingon ako nga, wala tayo bugas. O sige, may matalungag ta. So sa baa po na ng babuya, oy. Ihaw na siguro. Buta rin guwapa, no? Pinihata ko yung sawa nga. Guwapa lagi. Kung nga anak ka nakalungag lang ka to. Sa pa nga man ipadungar yun. Problema ni. Usa man ang nagdadala magkakaliro, giingnan tabi ka nga maglungag mo. Sus, katong imong manghud asa nagkinapulpulan na po siguro to. Maglungag tani mi tay niya kay wala pa may malungag. Walay malungag, walay bugas. O tay. Pag practice mo glungag nga walay bugas. Kato na mo. Kato na. Ngita mo diskarte inyo ay. Iti maglaon mo ko ah. Ya, unsa may ingon tatay? Unsa man tong ingon ni tatay nga? Pero agon mo kuno tag way bugas-bugas. Mao ba? Bantay ka na ron tay. O Mike, ini ana mo usama mo. Katugay ba ninyo? Inagusa man tong kanding dito. Burod ra ba to? Usa man, wa pa mga anak? Nanganak og usa. Usa ang anak sa to ang kanding? Oo. Susala. May tukuag sa ngud. Ang kanding ng usa. Kana swerte ra ba kaina kay Sus. Bihira lang kaina kay ako natiguang na lang ko. Wa pag iko kakita kanding nga ang anak usa. Usa man gyud? Sigurado mo? Dili ba tay? Usad ka buok ang anak? Ah, pagkawa ninyo klaro ka istorya eh. Abi man na kung ato ang kanding usa ang anak. Usa di ay kabuok. Ito kuway sa dito nga to kabayo. Ito mo lakat na mo. Kabayo na po? Oh, sus ay mo sig reklamo eh. Oh, sarwa na. Hinayon tani kay basig mo huwad ni. Tamang tawgon si tatay. Tay! Tay! Dali na tay kay mga na ta. Init ra ba ni imong giluto diri tay? Bugnaw ba yan ni tay? Itawag na ko sa mga anak ka. Hindi ko mga anak. Itawag na kaluto na rin. Ay, sus, manihapon na may karon. Nya, lami gisir kay pagkaon kay mga anak. Maay man tumaluto. Nya. O mga anak, usa man mo, murag man mo ng Birni Santo inyong mga naong. Usa man, nakaluto na mo? Dahil na tayo mong gilungan tayo. Giluto diri tayo. Isugo niyo sa mga. Dia na kay bisig mahuwad na, bisig mahuwad. Ito tan-aw di usa man gini. Sus, ganahan ni sing pagkaon ay yung pagkaon na giluto siguro. Oo, kana tayo mabusog gi ka ron. Mayo. Di ako hindi liyon di. Usa man ni, kaldero wa man ni sud. Usa man ako pagkaon ani nga wa man ni kamo ba ingon pa mo lami kay yung giluto niya wa man lagi ni sud lagi oh. Usa man ni. Usa may pagkaon diri. Aun sa man tay nga nag-ingon manggod ka nga maglungag mi og way bugas. Mag-practice pud tani. Kaon nga way bugas. Ang kamugi. Tuas ay bugas. Tuas la. Ato. Wala kong ibuta ka bugas sa basket. Tuas sa balde. Mahay blood ko sa inyong mga kanahana mo. Hindi ka maglaro tay. Chon. Labas sige pangita ko ni tatay. Sige, o siya ta ka trabaho ka mga trabahoon. Wala ko siya raya. Jorge! G-boy! Ob! Oh, niya diri tay. Amiri tay. Isa nang pigtami dito. Chon, go. Wala ikaw. Di abi diri. Oh, di abi to diri tay. Tunang pud pa tay. Ito. Tro. Listen man pud. 1, 2, 3, go. Listen man pud tay tami dito. Tawa, boy. Ay, misi-misi. Ay, misi-misi niya. Ikaw, misi-misi ha. Ang inyong inahan dito. Ito nyo. Wait. Ha? Huwag mo nga sa inyo ha.
Hindi ka ba kayo doon na magbrangat? Kamu sige na mag-bro. Katong niya inariya. Sige na kayo ito. Dapat ito ka nang buntag karoon. Ay, sige lang mag-bro. Ang inahan dito. Naglapan ito ganun na buntag. yan ba nga? Ako ba? Nagsige ko buwa nga natin. Karang katawa lang ako lang sa pero lang. Kamu ba? Nagsige ko buwa. Ikaw sige mag-bismisi. Ay. Kamu ba? Sige lang mag-bro. L. Ang inyong inahan dito. Ay, sige. Ay, lagbalipan lagi mo. Ikaw. Asa man ay ang inyong usaday kay igsuon ay? Ay, sige lang. Suma. Iya, ito na yung Yan na. Son. Dili tayo. Dungan mo hangat. Okay. Oh, may kinihan mo usap mo. Ina, unya, usa man puro beto ang